Ang gabi natin, umiyaha akong matalong nun. Welcome to my channel, welcome to matalong. Natong buhatong guys, ito na nang i-arrange para unya, lahi na po lang itong hinuon guys. Okay. Mag-iusa dyan ta matalong nun aron makabot na to ang kalambuan sa itong bukod. Okay guys, ito sa nangyari guys para unya guys, inibalik na to, lahi na po itong himuon. Okay.